Kan ini
A few moments later. Good morning. So kanas manghinlo ta sa tong balay. So manglampaso day tanan. Nilig taon na guys. Dayo kami nagminyanita ni Orlando. Minyanita ni Orlando. Sila Ate Vilma gani aan ako din sa asawa ni ay sa bata ni Helen. Ako na kuno. Kay bawo sila uban-uban kuno mga osing, di ka bawo na sila. Hindi pariya ba ang kanta ay na mga osing niya sa umura. Yo, uban di ka ron ka. Baboy. Loy. Itong taning ilalom guys sa bahay. Puro amran lata ah. Dang kahalbudo ah. Ang dito man sa pa. Dapag lukso rin mo natong gibangaga ni budo. Namura na kuno ng tani. Dala na dito sa kusina. Dani rana deh. Dani butang mo dana. Dana ikaw pinagbuka pa rin niya. Iwasan niyo. Scanner, Ulat. pitso pa sa Pati mga batanono kayo pinaw. Ikaw tiwas kaya ako pa. Tiwasan na ba? pitso pa sa detector na original. Manamtag one guys. Salang silig. Maglampasin na ta. Berarti yan ini siya tinggi guys. Hello guys. Hey guys. Walang dam daw. Walang dam mo. Ito na ako dali ko makat. Wala sa guys, ako pa kayo. Dala na sa ko. Yan. Wala isa ko. Lahos ko na guys. Ha? Ipalahos na ha. Okay ga. Mubo, nakasabot ko sa gama. Pagkita ko na mga gama. Hindi lang dito. Awan. Hindi naman ito. Hindi na
Abot kita na sa kurte. Ito ba sa may? Tulira, ditubo mo ko dito. Wala ko guys. Guys, nakumanan na to sa itong salog. So, sinaw kay guys. Si Papa dito to. Nagtaratara siya guys. So, naratong adlaw guys. Hayag-hayag na gid. A few moments later. Mane. Mama ni mo. Dali gusto mo. Kawayan. Oh, yan. Yung lamsang. Oh, yan. Kawayan ma. Hindi mo naglanta ang buot pagkuwag kawayan. Dahil sinso na ilo. Tingin limo. Good morning. So karon di ay gikan mi dito na minyanita. Unya. Pagkanindot kayo sa adlaw na to guys. Unya karon ting tikaw-tikaw na gid ting hinlo kay hugaw kay mo ang silong. Padong pud sa taas wa mi nagsilig-silig guys. Dito pud ta ka isip
Hatuli ko anang Bernie Santo Huibis. Unya karon day mo anhi tala ni sa ilan ni angkol Bojon ato siya tagaan po sa sabon o katong alang chunmit. Gikan ni siya sa lugay ni siya ako na taga kay kanang ya anak na ni na hospital. Amot o na okay na ba? Hurot ana ang chocolate wala ako ni siya nay gamay na ko gibilin ako gihurot mo sa mga bata ako sa mga bata hurot ana ang chocolate wala ako ni siya nay gamay na ko gibilin ako gihurot mo sa mga bata ako sa mga bata. So guys, atong tagaan si auntie ang chocolate ano ga wala na chocolate na hurot na. Nay kung pani JJ yo. Sabon og luncheon meat trama natin. Miss business yun sa'yo. Thank you for watching ko no. Me. Namong saging guys. Oh, di ba? Di parisa ni karon sa paku. Agoy atong nilabhan. Ugahan na karon. Agoy turay isa. Ano ang kada maring? Unsa ka? Nagbalay-balay sa kwarto. Unya atong mga nilabhan ugahan na karon. A few moments later. Nagbuga si Papa sa kahoy-kahoy guys. Ay siya. Ko. Nasa. Nagapalit sa Salamat. 200 ang kilo. kato isa 240. 250. Ay 250. Agay. Patindog. Buot. Lubuon na lang na nimo. Hindi. Tagas sa kay naapang man tayo na sa nimo buga ah. Hawad niya. Agay. Labi na ng santolo agaga. Agay kakantin. Impas kaya basta dagko na itindog na nimo siya pag tipak. Uy, team na amri mga kapi-kapi dadto. Kuan mi ni ate. Ante, lami kuno to isunod. Doon To sa imo gi kuan? na pamandad to. Tapol-tapulan na. Naadad to sa kuan. Dato unahan dadto gamay. Naadad to. Kape. Sigaon Di kay pa na video pa. gahi lang siya bughaon. Pero humok pa to kay kuan man dili pa uga. Kapi-kapi. Inoriol. Mana lang sana kay aron dili. Alam ko lighter Aron niya. dili diretso ang hubog. Alam ti isa san biya ka kaldero tiyo. Takang na dayon bunsot. Ko dalian ni ante naka-upload oy. Pak-upload ka na na. Ah. Abot na dito signal. Samot gid og ang wifi dani da. Lahos gid dito. Kung gani ko gibutan sa imo ang wifi, lakot diya ako taas. Katulog-katulog. Okay, di wala may Wala may kuan. salipod na. May Kung salipod. gato ko sa taas, sa lipda na ba ya? Kaya nakatunga ba ya emergency? Munang dinhi ka. Oo, munang diha ra ko. Gani in kula dali kasi naka-upload oy. Uy, tarunga to ning gati anti ka basig ikuan. Ngayon, kaunon to kiring. Kiring mauma Gaw. ato tong sabaw nya udto na sa tuwa oy. Wala. Maayo gid kayo te pagka puasa te. Isa gid ka semana way isda ay way kuanay. Sige basta hurot ang utan ni Simburyo. Gay kauna pagsasag ay kuan Kanding. kanding. ILD na lang. Ambot kinsa na dili ya ildi. Ha? Dili na ya ildi. Di gukura na ko karon. Biloy na. Biloy. Ay, biloy. Udat ka itano. Kana yan ildi ti ako kana ang kanding. Sinusulan. Basin ba maka anha di ang giahat na iring nagsunod na sa iring na sa niya. Basin maka kuan ba diya. Wa ajay.
Nagutan-utan kung pa ko kay gutom naman. Na amo Uy, tinag kani oh. Nani uno dani. kinsa ba tagya? Imo? Nani Kanawa ato ti. ato ikuan sa binig ni. Mao. Nani uno dani daw kani rin ang saha o. Lagay dai mo diha. Mao. Naglugaw man sila te, ana nga na miglugaw. Nani uno na. Kuan kani lang sa tara. Di ba na ano. No, impa. Mao. Diyan nilang tinda yung pinagkuhan. May dagan ito unod ni. Itindog lagi pa. Ako kusuki mo kay sinot. Grabe ba. Lupad-lupad ng kahoy. Way kusog ang maas. Ganay. Master ari mo soy. 5 minutes na ma. So, si Kuya Bonsai po ay nagdungag sa saging guys. Pakan ano na makaroon.